Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan, si Kristo magatudlo sa mga natubos. Ug ang atong teksto makita sa Juan 6 bersikulo 45. Og sa Dios pagatudluan silang tanan. Diha sa tulonghaan ni Kristo ang mga estudyante dili gayud mo graduar, lakip sa mga tinun-an mao ang mga tigulang og batan-on. Sila kinsa maminaw sa mga mando sa langitnon nga magtutudlo kanunay nga magaawhag diha sa kaalam, sa pag-uswag ug sa kadungganan sa kalag. Ug sa ingon sila mamahimong andam sa pagsulod ni anang mas taas nga tulonghaan. Diin ang pag-uswag magapadayon hangtod sa kahangturan. Ang pagpuyo hangtod sa kahangturan ni ining puloy-anan sa bulahan. Ang pagbaton diha sa kalag, luwas og espiritu, dili ang kangit-ngit nga mga timailhan sa sala og sa tunglo apan ang hingpit nga pagkahimsama sa atong magbubuhat ug sa walay katapusan nga kapanahunan magalambo diha sa kaalam. Diha sa kahibalo ug pagkabalaan sa kanunay nagasusi sa bag-ong mga suhito sa paghunahuna. Sa kanunay nagapangita sa bag-ong mga kahibulungan ug bag-ong nga mga himaya. Sa kanunay nagapadako sa abilidad sa pagkahibalo ug sa pagkalipay ug sa paghigugma. Ug uban sa kahibalo nga aduna pay labay kanato nga kalipay ug gugma sa kaalam nga walay kinutuban, mao kini ang tumong sa Kristohanon nga paglaom. Sa umalabot nga kalibutan, si Kristo magagiya sa natubos ngadto sa daplin sa sapa sa kinabuhi ug magatudlo kanila sa kahibulungan nga mapagtulun-an sa kamatuoran. Iyang igapadayag ngadto kanila ang mga kahibulungan diha sa kinaiyahan. Ilang makita ang usa ka bantugan nga kamot nga nagakupot sa kalibutan sa nahimutangan niini. Ilang masud-ong ang kahanas nga gipakita sa bantugan nga magkukulit diha sa paghatag og kolor sa mga bulak sa kapatagan. Og ilang mahibaluan ang mga katuyuan sa manggiluluyon nga amahan. Kinsa maoy nagahatag sa matag silaw sa kahayag og uban sa balaang mga manulunda. Ang mga natubos magapaila diha sa ilang mga alawiton sa mapasalamaton nga pagdayeg sa dili matupngan nga gugma sa Dios ngadto sa dili mapasalamaton nga kalibutan. Ug dayon masabtan nga gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. Siya magapahat sa dagkong mga kahibalo. Siya magapadayag sa mga misteryo sa pag-amuma sa Dios nga niining kinabuhia dili kita makahimo sa pagsabot. Angay kita makabaton og edukasyon dinhi nga maoy magatabang kanato sa pagkinabuhi uban sa Dios hangtod sa kahangturan sa tibuok kapanahunan. Ang edukasyon nga atong pagasuddan dinhi himuon nga hingpit didto sa langit. Kita makasulod lamang sa usa ka mas taas nga grado. Magampo ta mga kapaglaom. Ginoong Dios, dalaygon ka sa walay katapusan tungod sa imong pagkamaayo ug pagkabalaan. Daghan kayong salamat Ginoong Dios sa imong mga pulo nga naga-remind kanamo nga kami ang among kahibalo dinhi sa yuta kakawangan lamang. Apan nganha kanimong Ginoong Dios mahimo nga mapuno kami sa kaalam sa kahibalo tungod sa imong pagiya ug pagkuyog sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Dili kami mahimo nga walay kahibalo apan madungagan ang among mga kahibalo Ginoong Dios pinaagi sa imong tabang busa Ginoong Dios among ipaabot nganha kanimo ang among handom nga unta Ginoong Dios sa langit nga pulay-anan among masabtan kung unsa ka kamaayo kung unsa pagyud ka kapag balaan sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Daghan kayong salamat Ginoo sa pagtubag sa among mga pag-ampo kining tanan among salig itugyan ug napasalamatan sa ngalan sa among personal nga manluluwas. Amen.